Super vanilla frap. Na-order sa mga... Order sa mga... Mapuntod. Hey guys, arita dory guys kay gana ang view. Yan guys, gihangak ko dory guys. So dory may sa bukid nun guys. So naay hands nga dako guys. So oh. No, you can't go to the hand. Medyo, di ba po dito? Something. We're only here. Kapatid din ha? Yes. Gunit lang. Hooray! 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 Last round. Hooray! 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 Okay na. Tiguan pa ako. Lah. Yung mga tikos-tikos. Sa'yo lang ng ilang? Pinang-pinang lang ng ulo? Ano ba dito na ba na mga ulit eh? Ay, sorry. Bagal mag-iingat ng
Thank you. Choose Nankin Optipro. Ribansa! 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 Lain diri yung pibalin. Kasi na nanay. Ready na siyang picture. Ang model. Dali ah. Lang. Ito po yung... Yapo yung ipanuhot. Guys, at dumi sa babaw, guys. So, ang mga kauban,
Para sila dito guys. Makahihiya. I didn't know they didn't care. But vlogger naman siya. Vlogger, ako din. Sana kalibot niya. Nag-accept na tayo. Bisa kalibot kay bukas ka ba? Ini na eh. Honorable Brian. Guys, nagkuhan ko dito. Sakit gyapon niya og kubaw ya, sakit. Pero okay na din flat, oh. Dili na mo. Balik mo ta sa kuan. Sinahan na sa picture. Kini. Dalan na nila. Sakto ni nilo. Suro yun man. Tayo ba? I just realized there are 2 pounds. Uy, po din yun. But it's Oh, where's 2 cats? 2 pounds, not 2 pounds. Adi na ta kay layo na to ilo. Winner! Relax na. Kamu, reklamo pa. And the winner. And the loser. Good morning sa tanan guys. Karong pa ko naka-outro og vlog guys kay kanilang lisod kaazo. Guys, thank you sa mga followers na ho i-share.